Sa di ako sa kuan guys na town guys, kay nagpaabot ko sa customer guys, kay nag-pick up ako ng laundry guys na wala ko man guys, na pasa ko guys. Di ako diri guys, oh, daghan na daghan diri mangga guys, kuan guys, near town guys. Guys, sa customer guys. Ma'am, Anas Pikas sa kuan Pacific? Ha? Nasa Pacific? Ah, sa kuan? Nga hulat lang ko nga rin, ma'am. Oh, mo to guys, mo tong customer. Hulat lang ko diri guys. Kuan ba niya guys sa tuwa sa kuan ang one my sister ang kuan ang bulingon niya ato sang hulaton sa so, guys taga si guys, oh. Lakaw. Sa guys, oh. Saka niya eh. Try. Dili lang ta guys ay, di ulat lang ta diri. Grabe gani. Mga 5 minutes na ko paabot guys, wa pa gid ang customer guys. Kuan to gitawagan gud si kuan guys, si si Chris. Na ipatawag ang customer guys, niya wa pa man gyud. 5 minutes na ko nag standby diri guys. Wa pa magyud ang customer saon eh. Ah. Wa jud. Ah, ay di ka? Sige. Okay, salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Kana gitaw. Ato na. Yan na guys, oh. Ito na ko. Sus, Biniha di paabot guys. Biniha ko 5 minutes pa paabot. Gasud-sunod lagi ko. Yeah. Wala pa nga dira guys, oh. Labhan guys, laundry. Labhan ko guys. Labang ko ari guys kay ang sakyanan di ari parking sa atbang guys, kay dari ko sitahon ko guys kung diri ko mo ay diha kong parking diha guys. Kung diha kong parking, sitahon ko nya dari ko ni parking guys. Eh. Ay ko parking ko ang guys kay sitahon ko diha kung diha ko sa atbang atbang guys. Sitahon ko guys nya diri ko parking guys. Diha sa building diri guys, oh. Building guys, taga sa building. Tahon ko gina 5 minutes ko paabot guys. Gini ra gyud. Nga gyud. Dugi-dugi ra gyud paabot guys. Hindi ko parking sa atbang guys kay kuan lagi guys. Kay iniha yung tuktuhik lagi guys. Saon ni guys eh. Nga dira ang kuan rin guys, sakyanan dira rin. Nga parking lang ko guys. Oh. Nga sakyanan nya babay niya guys, 100 peso kay adto na ko. Kaya sa ning ablihan ni guys kay kuan, nagkurugong kamot guys. Giniha gyud ko paabot na niya guys. 5 minutes yun. Gisitan lang ko sa kuan guys, sa gisitan lang ko sa singala eh ng sitom, gisitan lang ko, gabalhin ko dili ko pa-parking sa tayo nga. Sige guys, bye bye guys and God bless all. Thank you. Follow ang share lang nga sa aking mga vlog guys. Thank you guys, bye bye. Ito na ko mga mga guys, TikTok na sa ko guys. Bye bye guys, bye bye.